Hello. Karong adlaw no sige lang jud ulan gahapon kaning gasigig ulan mga higala. Nga mauni ang sitwasyon diri sa amo. Lawom ko ang tubig. Ang tubig diri lawom kay tanan. Naay mo agi nga sakyanan bitaw kay ang sulpot lagi ni mura jud dagat. Kay ga. Kay ga duwa dito nga mga bata. Nahan ani ani tungod sa amo o yung taon ang akong kuan hapit na taon siya lumsi ang iyahang ligid ano siya dito lapit ang tubig abot ito bukan mo dun sa kalsada nahinay ng uwan pero ang tubig nagpabilin pa bukan dito sa kalsada may magi ang sitwasyon diri sa amo ang lapit kapay mga duwa dito mga bata sige duwa kay murag dagat ni amo ako mag-uwan no may gani kay wala jud mi nilakaw kami na ubog may aning tubig lawom ni uy mga tunga sa BTS ang kalawom kaya gikan mo guni siya dito dito sa karsada man to dito highway naman dili highway so soon to be national road na daw na gikan na ang tubig ayun diri sulod sa amo ang sa division sulod daghan kaayo malalim po ng tubig dito siya dagat po kusog na po balik ang uwan kusog na po kaayo na ako sa Monteres nagpayong pa dyan ko nagpayong yung taon na inuhang isulong na kabos nagkasinuan dyan ko ang mga silingan ang mga kapitbahay ang mga nice kailahang mga balay kana diha ato ang ato kang manang balay ni Jonas Borges duhan siya kayo ni siya tingwan sulod na ko kasi ko